Nanawagan ang Philippine Statistics Authority sa katawhan nga musalmot sa Census 2024. Kung unsa kini ka importante alang kanato atong sayron sa live report ni Jandy Esteban. Jandy. Yes, Sara, importante kini aron malakip ang ato ang pangalan sa pag-update sa community-based monitoring system. Pero hagit sa mga enumerators ang poblasyon area kay kasagaran sa mga lumulupyo anaa sa trabaho. Ani a report. Ang barangay Bukana ang pinakadakong barangay sa Davao City kung populasyon ang hisgutan. Usa ni sa mga barangay nga dapat ma 100% nga masensus alang sa pag-update sa community-based monitoring system. Pero hagit sa mga enumerator karon ang pagkumpleto sa 2024 Census of Population sa syudad. Kay sagad sa mga residente labi na sa poblasyon area, wala sa ilahang mga panimalay kay nagtrabaho. Kabalo mo kita ang population district is kuan siya dense ang ato ang working age or ang nagatrabaho diri. So as one of the mentioned issue or challenges ni Sir Jesse na katuganing duwalay tao, basically mao gyud pud to ang nabati o mao pud to ang dahilan nganong dugay or dili madakpan tong uban pong mga appeal sa enumeration areas diri sa poblasyon. Sa karon duna pa sila 30% nga absunod. Ang deadline sa October 30 na. September 16 unta ni apan nalugayan. Si Barangay Bukana Kapitan Robert Olan-Olan parayon ang pag-awhag sa mga lumulupyo nga mosalmot sa census. There's kabakan to tayong switch. So allergic kayo mga constituents na ako diha magpa-interview kay basig pagtuon nila nga demolition. Nag-conduct ni orientation sa atong enumerators ug sa atong mga PROC leaders, no. So kailangan bago mo pasok ang enumerators dito, naka-wear sila karon og ID. Then assisted by the PROC leaders. Hinuon ang gihimo karon sa enumerators ang pagpahigayon sa ilahang census sa gabi o weekend aron maakomodar ang mga dili available. This endeavor is very important for us to have an updated population and in the city, and also for CBMS so that we can have an updated list of beneficiaries on the social protection programs, especially poverty alleviation programs for our city, as well as list of inhabitants in areas, especially if there are disasters that will happen, so we can already identify immediately. Sara, sa Oktubre 30 na ang deadline sa Census 2024. Busa, apila sa Philippine Statistics Authority o PSA sa mga residente i-akomodar ang ilang mga enumerators aron mahan-ay na kini og dili na malangan. Sara. Daghang salamat, Jandy Esteban.